Ayah. Nggak, dunggulo maben ikaw manganda helmet, nggak mga lisensya. Katilaw ka ni. Marapor na ba sa station tigaitip ko? Nani? No! Sudah lisensyano? Ipasugo anda ra ba? Ano ka lisensyano nga kuha ka man, drive ka. Basta drive ka ni, kung yung lisensya ka nan. Expire lisensya ko ba? Kaya sa plaga ko ba? Expire man god? Ha? Di ka nung kagaya sa ko. Yung kay patakaran basta dakop pa niyan, dahil mga lisensya, kay automatic ka impound ni motor no. Bakit magkano ko nimikangan na yan susi ko? Kani din. Sa malaga pa ka na Naman lisensya ko. Be. Pero expire. Expired man ni, 2006 pa. Di pa man no, pero doon lisensya ko. Expired yan. Di man nagyapok kada mga lisensyano ka nang expired 2006 po. Wala na. Di kay pakangyo. Di, wala ginang yun kani. Hindi lisensya, hindi pa yung helmet no. Oh, short pant ka pa yun, chinilas. Nakala, ano ni? Aga, pwede tatanggahin kita? No! Bakit yun? Sulatan ko yung adan. Saan yung adan no? Saan ko na ng adan no? Mangyo ba? Dili kay lisensya no. Ano doon ka na lisensya ko na ikaw na ni. Okay, expired man ni, pangin ko ni. Kaya kagaya ka na, sumit ko yan. Mahirap ikangin ka ng LTO. Expire man pagsik ni, pangin ko ni. Hindi ko ni collateral ka niya motor no. Susi ko may ganda. Uli ko ni motor no. Uli ko ni susi no, pero pabili ni lisensya no. Apa? Hindi baling. Ikaw ba? Gayang tagsarapi. Bawal yan. Ha? Bawal yan. Puntaan tayo na, puntaan tayo kuman. Bawal ka na yan? Bawal yan ang pagkakakakak namin. Hindi pwede. Kaya kagkagi ka ng mga kaduhaan. No, kita-nita din Hindi diba? lagi pwede. Ay, trabaho, ika-idea ba? Wow! Hindi na ID ko. DMC ka? DMC ka o na? MC yun. Atakan ka ng bangkag, no? Oh. Ako pwede pa may istorya na eh. Dili lagi. Dili. Gaya nagsalapi. Bawal eh. Kaya kang hotel ba? Dili. Dili yun. Nga. Kop, ka ba? Kuha ko na yung ngada no. Kaya nagsalapi. Di. Yan ka lagi ko, Deb. Bawal na yung ikot sa lapit. Kaya nagsalapi ba? Si Ronald. Salapi, oh. Di ka pa kanil salapi. Hindi din. Na pa ka na sa lapit kay trabaho ko ni. Oh. Hindi ayaw programa yun, oy. Sunod at kabalaod. Kung hindi na balaod ka gobyerno, yun na pag-sunod. Pamandang ko ni. Masokong yun sa makalak. Minanda yan ang sinsya ko. Una na magpaki ama no. Kaya ginikanan no. Masasakan sunod na ka na yung trabaho ko niya. Isip na team sinitaban sila. Dahil memo ko kay sakan sunudan ka to balaod ka to kaniya balaod ka bansalan. Ay disod man. Dawatan ko yan na sa lapi no. But pasabot damakan ko ni kanak ka pagka manubok. Di galing ka kagiyan. Kanak ba hangyo na? Di lagi. Doon na yun sa labi. Bawal yun. Kaya delikado ka kasakpan ka mga kuwan. Kaya isunod-sunod. Kanak ka trabaho ko. Pira man yan na ibagyan ka na. Kataladi kiman. Ano ba? Hindi katalabi. Ba mga parinti ka ni trabaho din. Basta trabaho din. Kataladi kiman. Bigay Di lagi. Hindi. Alay pa magmano ka ni ko. Kangen ko ni lisensyano para ikulateral nga niya. Hindi helmet. Expire pa yun ang lisensya. Pamuyak pasensya ba? Kani din. Kali din. Bayadin na pa ito. Nga citation ticket. Pira ka na ibayar ng ko doon? Hindi helmet. 1.5.
na lisensya, expired lisensya no 1.5. Hasta short ka 1.5, chinilas 1.5. Kira lang. Kaya para ba kayong class ni motor ni? 6,000 langon. 6,000 langon na bayaran mo ka. Ako nga ito, Lagi. kataladi ko man. Ale pa. Baby. Kaya, Gigapon ko, sir. Kay the helmet. The chini, kaya siya sa lapi pa. Di lagi. Kakala. Kapirisuan ko. Maputbula ka ni kanak trabaho kung gumawa pa ka na. No? Kano yan gano mo to? Kano yan gano mo to? Na memo ta.